ma'am. Lagi, nagtawag sa salamat, ma'am. Hey guys, kulbahan kadyo ko kay sige yan yung message. Kuha ko nung siya kay ang sakit ako na bidyahan kuhan. Tidyan dya. Namahaw man to. Diyan magatang ko dari sa kalsada guys. Dun kay pamasi dyan yung biyahe. Angat ngan. Oo, angat ngan. Kulbahan kadyo ko nagkarag kuskuhan guys kakulba. Lain ko nung ijahang kuan. Tijan nagsakit ko nung ijahang tijan pakuha na. Magdala magnambis dun mulabay. Dari ako guys maghuwat ni dun mulabay. Paman. Ay na. Kuha. Magpakuwas giyan nga gisakit tagti dyan. Iyan? Oo. Oo, sakit kuno ka dyan ti dyan. Ha? Di, magpakuha ra siya gisakit tagti yan. Kani hara? Karon pa. Dali kuno kay ramakan wa kuno siya kasabot kung sa kuno isang dibati. Kulbahan kapakado ko. Ano kaya? Kami ikaw niya. Sinangag man to dyan ni pamahaw. Sinangag. Tawag? Tawag na. Liman ka kauli ano ba ginikanan mat ko? Wapa lagi. Kung siya kasabot silang gibati. Masakit tagtiyan, giyan. Pwede sudlon? Pwede doon? At tumiagi? Oh my God, to. Di mo isurod na? Dili. Ay, kula dili. Padapin na sa dabos. Nagkaroon lang ka. Tungguin na lang. Manangid man dos maestra. Manangid pala yun. Jadi lagi kung nutugtan ng ginikanan mo ato. Guys, diyan namin dari squan guys. Eskwelahan pa doon namin sa panigian. Sa ijahang room. Nanggawas na lagi resis na? Bitaw. Okay, people. Nakalimot manggawas at dapit mo agi. Ang sarap ganit tingnan si Jang ma'am? Ha? Ano siguro ni? Kanto? Nakapajama pa ko. Ha?
Ninggawas na? Sige yan. Ha? Sa klinik? Ito dapat ang klinik. Ha? Ito? Sige, salamat day. Ako sa klinik. Good morning, ma'am. Lagi, nagtawag sa salamat, ma'am. Asa? Asa yung bag? Asa yung bag? Bawali ata? Pajang bagaw. Huwag kayo ba sa yung bag? Bawali ka? Bawali mo to. CR na ko na. Ano ka ba siya? Asa naman magkita yan? Ay, ginugulong. Ay, ginugulong ba? Wak lagi tunawi, Rick. Wak tunawi. Ito mo pa ni Yakort, Rick. Diyan mo, dito sa emergency? Salamat, guard. Ato tag hospital? Oh, Mauli to. Nung di mo tunawan nun. Buskupan. nanginom kag buskupan wa. Painom mo na siya. Yakult dapat din. Ay malit ta sa way ginom mo Yakult. Even guys, malit mig Yakult. Try na magpainom sa Yakult kay basig. Makalibang, hanggang sa makalibang. May Yakult. Anak kaya yung panapon. Pangkuan mo po na siya dyan. Ang gipainom mo Yakult. Gipainom sa buskupan dito sa. Sa klinik nila gipainom mo buskupan. Kainom na buskupan. Obserbaran kay di mawa, check up. Share sa kaw, kay basig mawa na nga makalibang ka. Patong ayaw paglingkod sa bawal para mo press gyud imong kuan. Yan sa amin nang sugod na. Ang gikaon na gabi wa mo tunawi. Daghan magikan ni kaon na mo sud unda ang gabi ni kaon pa dagang pizza. Kaya yung tinog ang pizza hut lang yapon makilisi. Okay na sina. Paano ito? Gipainom naman siya buskupan. Ah, dito? Oh. Aplasan guys. Okay, kung di mawa, ipa-check up. Apo sa kanan sa white flower yan busog. Nanimaw mo sa white flower kay tagaan man na siyang mamo kuan. White flower. Makakalibang na. Obserbaran ni, kay di mawa ni sakit, ipa-check up na laman ka jud. Basigwaran ni siya natunawi. Kaya katong niya mga gipangaon gabi iba nga kuan. Isa hataghan man to. Pizza Hut, ice cream, manok. Manok pa. Nga ba siya ma... O matunawi siguro kaya nugab ko sa Pizza Hut. Paminawan laman ni nato ron. Pulban kong maadyo. Abot ko sa eskwelahan og way ilis. Naka, kuan pa. Nakapajama. Basta na ay kuan guys. Emergency. Pulban ka ko kanina pag message ni siya ngayon dali na mo. Kaya grabe yung sakit talahanti dyan. Kubaan ganun ko pagkaanan ni mo na. Binag po siya emergency. Ako si mama. Hindi na nang pagpapag. So kayo nang klaro ni. Munang magdakag cellphone. Magdakag cellphone ba? Kaya yung may kuan. Pwede ka text kan. As gian guys, gi ka nag-share. Nakalibang na? Pangkalibang di mga pinako. Naarang-arang na. Magkalapas na. Wara lagi ka matunawis gikaon gabi eh. Wala siya tunawi. Di ba o? Lagi ang tunawi. Murag gig yan na ganina lain kayo. Wala ka matunawis imong gikaon gabi eh. Yun na, kanay mo white flower la. Naurot na lang white flower ni ma'am. Binubo sa kuntihan ganina. Dili sa tiyan, sa puso ng butang wala. Diri gani, diri o. Sa puso. Sige bubuhasin mo ang ma'am. Di pa lang ako niya. Ako na yung nagbubo. Hindi na ka sakit. Sabi naman ito nga. Nya libang na pod. Ug ka kalibang libang dayon naron makagawas. Ano nang matunaw god? Inom man na ni. Inom na kubus ko pa. Yan yung skill at akrot to.
Ya kaya ni mag-eskwela ka karon to. Huwag mawala lagi ning hilab lang. Diyan laman kay eskwela ipahuway na dito. Huwag man na eskwela. Hindi jud mo absent. Klinik ngayon na ba? Pagsulat na kung kamot, murang nagkurog na Sa kabutihan. Ngano magsulat man? Nananong ko record sa clinic. Eskwela ka? Depende lagi. Sayang. Nagipahuway sa na dito ug man na eskwela ano di man mabsent. Nga pwede man mabsent kay bawo naman tay mong ma'am. Sayang nung kuya absent. Aglik makag-absent tap diray mo ang absent. Majug pabalikan ba kag maka absent kag hapdi. Sayang lagi na. Uy, problema agad lang absent. Ang knowledge pa. Nga na may gibati. Subya kay probihan ka. Wala gyapon ka. Grabe ito nang magtrahan ka. Understanding. Muistra na may doon. May kapasalin lang. Ang maestra nun mo nasisi. Paway dito sa taas lakaw. Ihigda na. Ikob karon makautot ka. Pagtaob. Nilay, ko kasabot sa gibati lagi ganina. Kanang pagsugod pa Wala lang na sa tunawi. untag ba. Dito na. Pagdaan pa lang pag-untag. Wadjud ko kaliwang sa kung saan nakutok kung gina mo bitaw na. Mo ding nagkuan ka, nagwa kinungtian ka kalibang. Hindi na makasakit. Na lagi gyapon murag. Murag cramp ba. Gamay nang ko grado ato karon ba. Nung magamang ka. Huwag man na eskwela. Para hapdira. Unsay klase? Medyo ko ba kay gibati nga naman kay gibati. Mawala ni. Mawala na gid ni totally unya muskwila ko kay sayang king adlaw. Nagamit na ni Jag ba guys o na guys. Nindot si Jak kay bisag basas uwan kay di mo tagos ag basas ilahom. Nay na nagkana kay para ang hapon. Nagpisahat man mo na. Lagi Jak kunong gilibang pero kuno pineapple. Gamay ra gid kayong gikaon pag pamahaw kay murag Nya busog kay pa ko ba. naligo pa ka. Di sa mo tambon hop. Paglabi sa kay. Sa kay kunik sa ligo. Susmat trabaho di sumber ba smat na mo. Problema man na nimo kuan nga naman kay gibati. Di man ikaw nagskwela. Makasabot na niya. Diyan naman kay gibati pagsun nga naman Ang gibati. maestra kung problema ang lison bang lison. Di mo istadihan go. Wala. Unson kay pag study ka ba baka kung si klasen to mabulaga gud ka ugma kay simpre ang ilang klasihan ugma kay antiwas ba sa klasihan nila karong adlaw nga absent ka di unsaon nimo pagapas. Unya, magadto ka dito mong galaan makanay mong Pumunta tiyan. na kasi yung mga classmate niya. Kasabot tayo mawala lagi mo eskwela ko og dili matulog gud. Dili manggug di ka maunor basta importante makapasar. Sayang kung unor mawala to. Wala unor. After mga madawatan badig kay ug ordinaryo ra kay estudyante kay tagahan ra ka gribo di sa pitra si Undri. Ulo kayo. Ulo kay ang ulo kay ba kay kamo tibok pamilya, choy paking mga sinutan di pag sa stage ribbon ra. May mag-honor ka kay sabitan kag medal okay ra madadarag smile. Ano day gribo na word magyapon na. Indot kay mga suot mo nagkurbata pa di pag sa station iyan. Ribbon ra sabit diri. Nagi jang mga medal guys na grade 1 taman grade 6. May ra kay Mo ni mga medal ni Ja guys. nadugangan punta na kung wala mo kuan pa no COVID kay magsige mag-moving up grade 7, grade 8, grade 9. Tinatagay mong gyapon mo. Nakuan ma. Karon ra man pag ka naka-absent. Karon pa. Sukad-sukad. Wala manggod. Si Lula guys. Lula. Sa syudad. Ayo, Sa man dito. sa kadlaw. Problema kag maka-absent, tagaban man gani nga sige absent, man gani man problema. Nga ma-absent ra gaway nang dan, ikaw naman kay gibati. Problema ka. Muna ni mo gitujo. And kayo barog kay pag umanog barogay na naman ako libang ro kalibang balik din iglingkod ki mawala din. Igi mo ra bay lingkod kay wala, mawala di ka kalibag lingkod pero barog nimo kay mura kag kalibang. Diyan sa mag taga-clinic, Maestra na ako. mag dito sa clinic. Maestra na ako grade 7 kay laga ni gyapon. Kuan ni luluosting man to ka. Kuan daw to pa kanang kabatch ni luluosting nga maestra ba. I-Richard dati mamalit ko na Sa ikanang yan naon sa mga kami. Ngayon ako kaya magpuli mga itang ba. Una may daga pang tanag ipalista mo. Imo nga advisor ningon sa ang tunaw. Abunado pag ay ako ang kuha ni mga with flower puno paguto paghatag buli na ko yung tea mabaw na lang. ningon di kasi mo ang ma'am nga sakit imong ti dyan. Dili. Kabantay si ma'am. Murag yun sa tunia kay. Wa
mura mo, nagpaghilab na sa kuntian di, nag-discuss si ma'am din. Siyempre, kabantay siguro siya, kanang expression sa estudyante pa yun. Si ma'am, nagluya ka man lagi do. Wa ko may ngunya si ma'am mismo yung nangutana. Yung nakabantay siguro siya nga, naglayang lawas pa. Hindi. Oo, yun, naglayang. Unang gitunol na ako, flower din. Ana siya, og digay, og digay ni na mawala-wala dong pag-CR. Mo to pag vacant ato ni siyar ko tinuran to kung tuwa maging mawala mura mag-isa mo tugok kasabot sa kuntian ni balik og stroke dito na yung murag dipilipit sa mo di ka nun kung CR pag recess to nanakit ko ni mama og nay gini ka na pwede mo ana siya o pwede di pwede ako na pwede sa mangayog tambal sa clinic ma'am ana siya o ito pag ito ng clinic kuyugan ko sa mga klase. Dahil pa dyan kayo gipainom na tubig kayo. Tubig, maligam-gam. Nanam na. Maligam-gam gipainom sa may... Nagipainom kag maligam-gam na tubig? Init kayo dahil gisagulag kami bugnaw ba para... Mo gipari sa kuwan. Nag-thank you kasi mo ang ma'am sa wet flower. Guys, masyong ito nasa tiro bining abot. Kaya magkuha sa kanan na igipa hatag ni ate muna. Alite sugte! Alite! Mangita pa maghakag daon dyan magdadaka, Dani? Ha? Masi Junjun guys, nang biyahe na siya ganihan, ya, ning uli. Kay ningaw. Ningaw. Nagkuha ming giyan, among emergency sige yan, kuha gani sa spilan, may sakit tagti dyan. Harawan. Taas na to. Kasi hindi na gaon. Wana tunawi. Magipangaan gabi eh. Uy, bus ko pa sa itong tao ito. Hindi naman naman nagbuskupan. May ganda, di mo ba ito? Magkuha na naman kagano, mangita pa ka. Mangita po ako. Nindot Rabano. Dres. Dagang kay Signani. Dagang kay Signani. Muna guys, nagihatag natin muna po ni Dja. Salamat. Kuha na ni Dja, te. Still good news. Kaya hindi kristal yun ang mga tagas. Mga tagas nga dress. Sa'yo, mag-puti kay... Kani, madami. Kana muna. Kay dako. Motor ko sa kuwan, kay Mr. Rick. Napiligan mo naman kaya suot na taking. Auto na ko kay... Jadi na naman kumuban mo. Naman kay... Sakit magahu. Dana kang gustuhan. Prince na mo ko kapit. Ganing kuhan kay Christy lagi. Hindi ko makakita diha. Di na lang napapilun. Yan sa'yo pilangin day. Queen lagi. Kasi lagi sila. Queen Ah, of King. Queen of King. Diyan nga pilan. Queen of King. Paniog to te. Mga tata. Nagkawan ako. Awa. Mga tata. Kanta. Hukong po ko na niyo to.